kaninyong tanan. Grace, Love and peace to you from our God the Father and from the Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God. Anen usab kita karon, mga hinigugma kong mga igsoon, higala, sa atong nasugdan na nga series of study niadtong niaging simana ug mao kini karon ang ikaduha. ug usab walay pagkausab ang atong background. Yes, Gihapon no. Kauban nato ang atong igsoon nga Sister Jessa ug sa likod sa atong camera kauban usab nato atong mga minahal nga mga igsoon nga sila Brother Junmar o Brother Jeremiah. Karon unta wala ninyo hikalimti ang napailaila namong overall view nga anaa diha sa God's Plan for All nga libro. Yes, so kini sa gihapon ay 28 ka kapitulo no, mga igsoon higala. Sa pag-ukam nato karon, atong ukbon sa gihapon tungod kay nanata sa kapitulo 1 no. Tungod kay nahuman na ta niadtong ngaging semana sa at home or balay, so napailailan na kung sa day naa sa maong libro. Karon mga igsoon higala atong pag-aukbon sa kapitulo 1 kay adto kita karon atong hilisgutanan no, mao atong tahas karong adlaw kauban ni Sister Priscilla. So adto kita sa pagpahibalo ng mga igsoon nga kining plano sa Dios alang sa tanan, dili lang kini nag-exist nga libro no, kundi mao gyud kini ang nasulat sa Biblia. According as what the Bible said, in the fullness of the ages. Sa ato pa, but pasabot nagoy ages nga mga historical ages, for example sa mga nilabay na sa panahon ni Adam. Naputay panahon sa mga propeta nila Moses no, the Mosaic age. Then napoy panahon sa mga Israelita, panahon ni Abraham. And then napoy mga misunod pa nga mga ages no. Sa karon example sa karon nga ages is the dispensation of grace no nga age nga na dito nga mao ang under ang maayong balita ni Jesus Kristo. So sa pagpadayon mga igsoon, atong aabihan kini no sa chapter 1 o kapitulo 1 nga mao gihapon free online book siya tungod kay gihatag ni nadawat nila nga libre o gusab gihatag nila nga libre no. Sa mo usab kanamo karon dili man ang atang ma-post ni siya, so dili ni siya monetize tungod kay kami usab mga igsoon is amo lang ginasangyaw mayong balita tungod kay nadawat kini namo nga libre, amo usab kini ihatag ninyo nga libre. So pasagdan nato mga igsoon Sister Priscilla sa pagbasa sa maong kapitulo no. Kapitulo 1 pasiuna. Kini nga libro ang plano sa Dios alang sa tanan, muhagit kanimo sa pagpangutana sa pipila ka dugay na og nakagamot na nga tradisyonal nga Kristohanong mga pagtuo. So unsa man kini mga igsoon? Sama sa Trinidad, impyerno ug ang pagka-immortal sa kalag. Yes, so mga higala igsoon, kining plano sa Dios alang sa tanan sa dihang basa kamo niini makapahagit kayo kaninyo sa pagpangutana no, di nila dire mohagit kaninyo sa pagpangutana sa pipila ka dugay. So kung kag dugay, grabe gilumutan na kini no kay dugay na kayo nun og nakagamot na nga tradisyonal nga Kristohanong mga magtotoo. So karon daghan na kayo ang mga Kristohanon no, nga nagpailang Kristohanon nga na-register sa sect no. Daghan na kaayo og kini sila nay mga nagkapareho nga mga tradisyonal, meaning mga daan na gindi kayo nga mga pagtuo nga nadala-dala karon no. Like sa kanindigan nila nga kaning Trinidad. So unsa man kining Trinidad may igsoon kini ang pagtuo sa mainstream Christianity nga si ang Dios Amahan, si Jesus Christ ug kining Espiritu Santo is laylay kini nga persona pantaya sila nga Dios. So apan mga igsoon, but ko lamang ipasabot kaninyo nga bisan gani ang mga pagtuo no ning usab nga gingon mga Oneness nga gingon sila nga kini si Jesus Christ ang Amahan o Espiritu Santo usa lamang kini. So sa ilang pagtuo nga usa lamang kini apan sa pagkatinuod no under gihapon ni sa gingon nga Trinity tungod kay nagtuo gihapon sila sa tulo. So mao ra gihapon kung imong yung hashasan kini no nga isun ligalaw imong sabton pag
kayo pareho ra gyud kini basta nagatuo ka sa Espiritu Santo kini si Jesus Christ ug kining Amahan mo na nagpasabot nga Trinity. So mo kini ang usa sa mga pagtuo nga hugot nga gituuhan no sa kadaghanan sa Kristyanismo. Unsa pa kining impyerno no kaning gingan na namo pagnyagi si mana nga katong kaluwasan sa tanang mga tao ug musangko kini sa unahon na siguro sa uban nga nagpaminaw nga unsa man di ay katong impyerno nga gingan anong nakaingon man ta nga maluwasan tanan nga naman tong impyerno nga ilang nabasa siguro sa translation karon sa Biblia no nga impyerno apan abot lamang namong ipaibalo kani maigsoon ang kamaturan nga kining impyerno no sa maong original gyud nga hubad ang original gid nga pagkasulat ani is gibutang dito ang word nga Greek word nga Gehenna. So dili gid siya impyerno tungod kay ang word nga impyerno is old methodology na siya no nga nag-exist after na nga nahuman na after na sa nasulod siya sa kanang paghuman na sa maong ibutang pag-translate na dito na misulod ang word nga hell. Actually that is Gehenna ang giingon ni Jesus Christ no. So unsa man kining Gehenna mga igsoon higala kining Gehenna mo gid ni physically or makita gid siya sa Jerusalem. So sa gawas Jerusalem na siya galibot no around Jerusalem sa west and southwest nga part makita gid dira ang Gehenna mo kini ang gisgutan usab sa daang tuguno nga Valley of Hinnom. So Valley of Hinnom is a Hebrew word, then pag-abot sa kanang New Testament, kung i-translate ang Valley of Hinnom, muna siya ang Gehenna nga Greek word. So muna siya mga igsoon higala no ang kamaturan tinatud kay lagi sa gingan na makita ang Gehenna mismo sa gawas sa Jerusalem no nga karon nanindot na siya tungod kay mga igsoon higala kana siya nga sa una sa time pa ni Jesus Christ labayanan kana og mga mahugaw o mga basura no then daga kayo wala kung daang kayo dira tungod kay kanunay man kung ginalabayan og mga basura o bisan gani in the Old Testament mo kana butanganan or labayanan sa mga carcass o katong mga patay na nga mga hayop. Oo, usab og mga tao. So mo na usab nga gipasabot ni Jesus Christ no nga Gehenna. Wala gyud translation in the original text no sa original gid nga pagkasulat niya na mga igsoon higala wala gyud word nga hell. Nasa liot-ot lang ang word nga hell niadtong nilabay na na-translate na ang maong manuscript no tungod kay ang tinuod lagi nga pinulungan nga gigamit sa mga nagsulat ana is katong pinulungan gyud nila like the Aramaic and Hebrew in the Old Testament and in the New Testament Sister Press is mao gyud to ang Griego. So anong time is nagyan po ng influence sa Greek bisan na ang Roman tungod kay mao man na usa sa mga nagsakop sa mga Hudeo. Muna naggamit gyud sila ng word nga Griego. So mo kana ang kamaturan mga igsoon higala nga kining hell nga gituhan sa baga kayo nga mga tao o Kristyanismo nga mao day giingon ni Jesus Christ, but actually if you research it so na naman taron sa internet no mga teorya pwede na mo makahimo sa pag-search ba Sister Pes makahimo mo sa pag-search kung unsa gayud ang kamaturan ng hell o kanus-an miabot o unsa gyud ang kamaturan nga mao ang Gehenna gayud nga mo ginatinuod gyud nga word nga gigamit ni Jesus Christ at that time. Jesus Christ and hell is not really found in the scripture, in the original scripture, the word hell. So mo na siya ang kamaturan ng mga higalay. So usab gingon nila diri kini usa nga traditional nga mga pagtuo nga kaning pagka-immortal sa kalag o immortality of the soul. Sa may pasabot kanang immortality of the soul nagpasabot ka na may igsoon nga bisan pa magnamatay na ang lawas sa tao sa gihapon buhi gyapon siya spiritually no. Lakaw siya daw sa kalibutan pa. Yes, may igsoon. So sakto na gingon ni Sister Priscilla no nga muni pagtuo karon nga sadyang mamatay ko na ang tao still buhi gyapon siya. So wala gyapon siya mamatay Sister Pres kay nagbuhi pa man gihapon so lawas lang iyang natugda pero iyang muna nagyapon na iyang kinabuhi that is very wrong nga kanang pagtuo. Why? The author of the online book nga tang di Father David is na siya karon is nasa siya sa unconscious state no kamatay kinamatay naman siya sa ang pahibaw ninyo pagnyagi si mana sa tong pagtuon o iyang co-author nga si
Sister Zoe na lang ang nagpadayon sa pagkuhan sa online book kani. Ang iyang asawa. Yes, so si Brother David is wala siya ingon nga nakakaroon na lakalaka, wala siya nahibalaan. Kundi na siya sa unconscious state karon na sa inyong mga kuno may mga lolo na, mga lola nga nangamatay o mga parinting nga nangamatay na mga igsoon higala, wala sila karon naglakaw-lakaw na gihapon sa inyong kiliran o nabagay mo sa kalibutan, kundi wala na sila sa unconscious state because according to the scripture, Sister Pres, maato nang maukab no sa Ecclesiastes chapter Justice. 9, gagingon dito nga, wala na gayo mahibalo ang mga nangamatay na. Bisan gani wala na kaalam no. Nanay kaalam. Yeah, wala na kaalam, wala na buhat. Wala na Kung mingon wala na ikot, wala na kaalam meaning unconscious good. So wala gid siya ga lakaw-lakaw. Sabi like, na kumatos ka nga na ba? Yes. Sitwasyon. Yes, so wala nakakaibaw. Tungod kay Merg siling namatay gyud ka nga tinuod nga namatay. Apan moabot gihapon mga igsoonigala nga naay pagkabanhaw sa mga minatay. Apan sa pagkaron gusto lang may pasabot kining tulo. Kay tulo gid ilang gi-highlight and sa surface no kay kun gid mo gid ang pinaka gigunita na gid ba nga kanang traditional na gid nga bisan gani ikaw sa surface di ba? Yes. Nagtuo ta na sa una. Oo. Apan- Gikan nga na. Yes, so gikan nga ng mga kanang doktrina ha, nga hugot na magituan apan nabungkag kini tungod kay ang Dios mismo, salamat sa Dios lo nga nagpilailan nato sa kamatuoran. Munang kamo mga igalayson, ubalig gyapon mi ninyo no sa atong pagpadayon sa pagbasa ni Sister Priscilla. Balik kayo may igsoon. Salamat igsoon. Yes. Kami naghinaot nga kini usab mudasik o mapanalangin kadinyo sa naghingapin nga kalipay sa inyong kasing-kasing nga makaila sa usa ka tinuod nga amahan nga Dios, Yes. Yahweh Elohim. Sa Biblia ug sa iyang bugtong anak nga si Jesus Kristo, Yeshua Elohim, ang manluluwa sa kalibutan. Okay. So kining author, ang mga author sa mong libro God's Son for All, naging sila no nang hinaot sila nga kini sa budasig ug panalangin kanyo meaning gusto sab sila mga igsoon galang sa dihang magbasa mo sa ilang libro is masabtan mo ninyo ang kaluwasan kay matupan nila dire nga kini sa budasig ug mo panalangin kanyo og naghingapin nga kalipay so mahimo mo mapasalamaton sa inyo kasi na through this book makaila mo kung kinsa gyud ang tinuod nga amahan nga Dios no nga gingon ni Jesus Christ ito sa John chapter 17 verse 3 may suon nga sama niining paglaom usab magingon sa mga author paglaom sa mga author mao usab ang paglaom ni Jesus Kristo nga unta makailaw ta sila kanimo nga bugtong matuod nga Dios o kang Jesus Kristo nga imong pinadala. So in short mga igsoon nga hinaot ang mga author ning libro nga sa dihang magabasa mo silang sinulat nga mas makailaw ta kamo o makasabot sa maong kaluwasan tungkol kinabuhing dayon bena nga makaila ka sa bugtong matuod nga Dios o kang Jesus Christ no nga iyang bugtong ipanganak. Ug gingon dire ang tinuod nga amahan nga Dios nga si Yahweh Elohim. The word Yahweh is a Hebrew word Sister Pres, but actually this the word Yahweh is dili gyud na siya mao ang proper nga letter sa pagkasulat tungod kay ang tinuod gyud nga letter sa name sa Dios is Y, then H, then W, then H. Dili ka na siya ma-pronounce no, mga isunigala mo lang gibutangan nila og vowel nga A o E. But the true gyud nga pagkasulatan na is Yahweh. Ang kanang Yahweh nga ay kanang Y, H, W, H. Ug basahon natin na siya sa Hebrew. Ang letter nga ang pagkabasa sa letter nga Yod is sa Y is Yod. Ang H, He, then ang W na pod og H wahe so yun he wahe but dili na kana mao ang pronounce sa mga igsoonigala dili na mao ang pronunciation mora kana ang letter sa maong word sa YHWH nga ngalan sa Dios apan sa gigamit na nila dili sa mga author no Yahweh na gigamit aron labang sa mga magbabasa aron dili na sila maglibog aron mas masabtan na nila so gagamit sila og word nga Yahweh but ang maong author mismo wala sila magtuo nga na ay kanang sakto ni no apan nagamit naman sila for the viewers only Sir Pesto og usab may igsoon sa kining mailahan usab nimo ang anak sa Dios kining bugtong si Jesus Christ no si sa Hebrew nga pinulungan gitawag na siya og Yeshua so kanang Yeshua kung atong sa Yano nga pagka-translate si Sir Pes gitawag na siya og God is salvation God is my salvation mo lang natay word sa Hebrew nga Shaya. So God is my salvation. So
muna ang Yeshua. Then the word Elohim ang pag-apelyido no sa gingana nato pag naging simana ug ngadto ato ganang ila-ilahon pa to pagtaman kining kinsa ba kining Dios o kining Dios Amahan o usab kining Yeshua Elohim. So kinsa ba kining Yeshua Elohim magingon sa pagpalay si Sir Pes ato pasagan si Sir Pes sa pagbasa sa Juan 4:42 no nga gibutang dira. Sa Juan Kapitulo 4, versikulo 42. Mingon ang pulong sa Dios. Unya, mingon sila sa babayi. Karon, mituo na kami, dili tungod sa imong gisulti, Yes. kay kami mismo nakadungog kaniya, ug nasayod kami na kini mao gayud ang Kristo, ang manluluwas sa kalibutan. Yes, so sa matupad sa author na sila Brother David nga mailan ta nato ang bugtong ipanganak sa Dios si Yeshua or si Jesus Christ. So kinsa ba kining Jesus Kristo nga tinuod sa Biblia mao kini sa gibasa ni Sister Priscilla ang manluluwas sa kalibutan. So kini panghitabuang nga igsoon kining mingon ang mga babae kini nga karon bituon na kami tungod sa panghitabo nga nay usa ka Samaritano nga babae no nga nagdidong sa kanang atabay o nagkabadto din nakita siya ni Jesus Christ ug nangayos si Jesus Christ niya tubig apan tungod kay wala lagi pagkahinabi ning Hudeo kaning Samaritano anang panahon no apan sa diyang nangayo kini si Jesus Christ ug mingon si Jesus Christ nga kung mangayo pa lang unta tubain niya kining tubig nga kanang buhi nga tubig dili na gyud siya pag-auhawon mo tong gusto sabay nga gusto siya mangayo og tubig apan mingon si Jesus Christ nga tawgang imong bana mo pasabot adto nga wala daghan nga ginibana ning bahay no gusto lang ni Jesus Christ nga masangyaw ngadto sa iyang lungsod kining kamaturan nga iyang nakita o iyang nadungog so mo kadtong daghan pag ipangtug-an si Jesus Christ no kamaturan atong bahay mo tong nahitabo nga nidagan kining bahay ngadto sa iyang lungsod no ug iyang di sangyaw didto nga mao na ba kini ang Kristo kay nagtug-an sa mga iyang gipangbuhat. So mo kitong mga tao sa lungsod bituon ni Jesus Christ ug mo ni nahitabo nga mingon sila nga karon bituonas kami dinhi tungod sa imong gisulti kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami ang kini mao gayud ang Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Clearly explained in the text of the Bible nga kining tinuod nga Kristo sa surface is manluluwas gyud sa tibuok kalibutan. Karon mga igalay so pangutan na ko ipasupot nga pangutanan no. Sige, igsoon. Nga kung nagtuo ka nga si Jesus Christ mo ang manluluwas sa kalibutan according to this verse. Igsoon. So mutuo ba ka nga walay bisan usa nga dili maluwas? Tungod kay sugilan ko ka mo mga isuligala nga dili ayo na lagtuo nga si Jesus Christ manluluwas sa kalibutan ug nay bisan usa nga mabilin. Tungod kay according to the scripture mismo nga siya manluluwas sa tibuok kalibutan. Therefore, I believe nga tanan gyud maluwas. Whatever you are, whoever you are, kung sa pakakadautan, as long as the scripture said siya ang manluluwas sa tibuok kalibutan, that is true. Nga tanang gyud taw maluwas ug siya gyud ang manluluwas sa tibuok kalibutan. Yes, so that is kumuna ang kamaturan nga natabon-tabunan na nga dili gyud bisan pa man og siguro na dungog na sa kadaghanan apan dili gyud nila dawaton kining Yano. yes yano Explain. yes sa gibasa ni Sir Priscilla yano kayo masabtan niya kining Kristo yes kining Kristo mao gyud ang manluluwas sa kalibutan sa atong padayonon kini si Sir Pres sa pagbasa ng Igsoon. Ang among girekomendar nga basahon nimo ang plano sa Dios alang sa tanan nga nagsunod sa hanay sa kapitulo nga gilista ubos sa mga kontento. okay padayon na to Makatabang kini kanimo nga mas masabtan ug maapresyar Yes. ang panguna nga mga punto samtang kini gihimo sa among libro. Magsugod kita niining mubo nga pasiuna. okay so the author recommend so nagrekomendar sila nga basahon ang plano sa Dios sa tanan nga book nga hanay pagkasunod-sunod. So gingan na magalina na siya 28 ka chapter. Good siya nga inyong mabasa siya chapter by chapter aron mas masabtan ninyo ug wala koy makaligtaan nga mga punto kay siguro umulaktaw mo makapangutanan na pud mo na sila gipanghisgutan sa una nga mga chapter nga kinahanglanon anang mabasa kay mga sunod nga chapter. So mas maayo nga inyong masusunod kay kami usab nga igsoon sa dihang
nag-share sa ninyo, sundon gyapon namo kung unsa ang nadiri no, chapter by chapter gyapon ta aron mas masabtan na lagi nato kung unsa ang pinakapunto ug aron mas mailhan pa nato ang kamaturan sa Biblia kining pamilya ug kining plano sa Dios alang sa tanan. So padayon nato Sister Press ani magsugid kita nining mubo nga pasiuna. So atong sugdan aning pasiuna na Sister Press siguro magsugod ta ni nataw kita aron mabuhi mamatay ug siguro atong tapuson kini ug dayon ka na ang katapusan nato. So siguro dira sa ta mga igsoon higala tungod kay taas kini nga kapitulo o siguro bahin-bahino na lang ninamo. So mo to Sister Press siguro mag end siya sa ug dayon ka na ang katapusan nato. So uban na nato si Sister Priscilla mga igsoon higala sa pagbasa sa maong pasiuna. Mao kini ang ubong nga pasiuna. Natawo kita aron mabuhi ug unya mamatay. Bisan pa wala kami kapilian bahin sa among pagkahimugso. Walay makapili kung unsa ang ilang mga ginikanan. Kung unsay nasod sila natawo o kanus-a sila natawo. Usa ka Hudiyong bata nga natawo sa usa sa mga kampo konsentrasyon ni Hitler. Walay kapilian. Yes, so ano sa siguro Sister Press no sa nagingan na diri nga pasiuna, magpasalamaton ko nga ang Dios kini nga naghimo or padung na to ani ang pasiuna aron mas masabtan kayo ug mailhan ninyo ang pagkamagbubuot sa Dios no aning ipailaila aning pasiuna. So diyan na to kita aron mabuhi ug unya mamatay. Kamaturan kini nga wala siguro makalalis no nga ana gyud sa diyang nabuhi ang tao mamatay gid siya. Din dire bisan pa wala kami kapilian bahin sa among pagkahimugso. Yes, kani nga pagka-state is tinuod gyud wala kita bisan si Priscilla or ako o tanang tao sa kalibutan wala gyud nagpili, wala gyud tay kapilian kung asa ta nga mataw sa atong pagkatao. Then walay makapili kung unsang ilang mga ginikanan. Yes, nata sa lahi nga country no bisan asa wala bisan asa here in Philippines nataw kita diri ako nataw ko mismo diri in Pilipinas ug wala ko nakapili kung kinsa ang ginikanan. Wala ko nagpili nga wako ningon sa Dios nga o Dios mo ni ang gusto nga pamilya no wala di pa dire kung unsay nasud sila nataw ug kanus-a sila nataw. So walay nagpili og asa sa mataw no kung nataw ka rin Pilipinas nakatuod ka na pagpili sa Dios nga diri ka mataw. Natay kasi klaseng mga skin natay klaseng mga istoryaan tuod kay depende na kung asa ka nataw. Apan bisan pa man wala ikaw nagpili bisan gani kami wala mi nagpili nga diri mi mataw. Kung asa ka kana tungod kay ang Dios mo'y nagpili in short my son wala gyud tay pagpili kundi ang Dios mo'y nagpili ana kung asa ta dapit mataw. So sa for example sa mga author diri no usa ka Hudiyong bata nga nataw sa usa sa mga kampong konsentrasyon ni Hitler walay kapilian. So sa panahon ni Hitler Sister Press atong time nga sinanumdum kasi Sister Press ato usab ni nahisgutan no nga katong time nga sa mga Nazis mga German si Hitler atong time nga grabe kadaghan sa mga Hudiyo nga yes nga namatay to aning concentration camps ni Hitler. Atong time kini siguro nasiguroy ka ng babae nga nabuntis dito ug adto mga anak kining bata wala nagpili nga wala siya gipapili sa Dios nga adto ka matawan ning bae nga adto ani baka gusto matawan ning bae nga kanang Hudiyo or adto baka adtong mga Nazi nga mga namoy parusa sa mga Hudiyo adto nga time. So walay pagpili ang maong bata no in the time of Hitler walay pagpili. So makita na to nga ang pagkamagbubuot sa Dios ra gayon. So ato pa dayon Sister Press sa uban nga mga pananglitan. So mga pananglitan igsoon, mga igsoon mga minahal ko. Usa ka bata nga Indian Yes. nga natawo sa mga slum sa Mumbai walay kapilian. Yes, that is also an example sa Indian nga part no sa slum sa Mumbai or mga squatter area ni sa pag dili sa Pilipinas nang igsoon daghan tag kanang squatter no squatter nga area pan ang mga bata dira nga nangataw wala sila pagpili nga dira sila mataw. Siguro kung napay kapilian dili siguro mupili ang tawo nga ana sila mataw. Diba pero tungod kay walay kapilian mo na ang Dios may nagpili na kanila aron dira sila mataw. So dili usab ta ka makahimo sa pagtamay nila no kay
dili sila mismo nagpili anak kung asa sila mataw. Kani siguro mga bata sa mga India sa Mumbai, na yung mga part dito nga halos wala na kayo kulang ang rasyon sa pagkaon tungod kay bisan ganay lang gobyerno dili na kayo makasupport nila. Siguro ang uban ganay sa nakita na sa YouTube, nagkikaon na lang sila o naghimo sila ka ng cookies sa yuta nila gikuha no, ilang gimold gamag cookies mo ilang gikaon. So grabe kayo kalisod ang mauna sinati sa mga bata dito, mga tao dito apan sa gihapon wala sila kapilian tungod kay ang Dios mismo mo ay nagpili na sila dira sa gingon na nakaw dili ta makatamay nila o dili ta maka pag-judge nila tungod kay sila mismo silang kagalingan wala nagpili ana ang lugar nga sila mataw. So padayon na Sister Press. Usa ka batang Aprikano nga natawo sa kalasangan sa Congo wali kapilian. Okay, so katong mga tao pud kuno sa kalasangan sa Congo, for example lang, just like here in the Philippines, na mga Bukid-bukid na bukid-bukid na dapit, so ilayon na kayo sila sa kabiastan, meaning wala na sila nakasabay sa trend, no? Tungod kay hadyo na kayo sila, kung nakasabay man, delay siguro, tungod kay hayo lagi, so nasa sa mga part nga walay mga internet, siguro wala pa mga suga, tungod kay lisod nila maka-access, tungod kay nalagi sila sa part sa mga jungle ng mga part. Apan lagi sa gihapon dili sila ang nagpili. So ato pang lain pananglitan Sister Press. Ayun. Ingon man, ang usa ka European nga bata nga natawo sa usa kaharianang palasyo, usa ka prinsesa, walay kapilian. Okay, so kini siya nga example is wala gyapon pagpili apan pinasahisip kini to di kung nay mga unfortunate na pay fortunate no. So kini for example lang mga royal family, kung natawag ka, siguro kung isa ka sa mga naanak ni Queen Elizabeth, siguro kayong kaghayahay, no? Pero bisan ka na si King Charles, anak ni Queen Elizabeth, wala siya magpili, no? Nga na siya mataw, wala siya gipapili sa Dios na gusto ko ani ko mataw sa royal family, no. But sa gihapon, fortunate ka or unfortunate, ang Dios mo nagpili anak kung asa ka ibutang o asa ka ianak. Ato pa din si Sir Pez. Bisan pa, Okay? usa ka butang ang hingpit nga sigurado. Mhm. Nga ang tanan nga natawo kinahanglan usab mamatay. Padayon? Unfortunate or fortunate pa ka. Yes. Ah, Tinood na. kung Sir asa Pez. ka gianak, diba? Sumala sa World Health Organization, Okay. ang kasagaran nga gidahom sa kinabuhi magkalahi gikan sa 60 ngadto sa 80 katuig. Depende sa nasod nga imong gipuy-an. Okay. So kani siya ang WHO or the World Health Organization naghiingon nga laylahi ang edad sa tao mamatay depende sa lugar nga sa siya na tao. Tungod kay padayon sa nato bago na tayo share Sige. si Pastor. Siyempre, daghang mga tawo ang namatay nga wala pay 60 anyos. Nga edad tungod sa lain-laing mga hinungdan, sama sa sakit, aksidente, kapintasan, gubat ug natural nga mga talagman. Okay. So gingan dira ang life sa WHO or World Health Organization sa gingan na nako ang ilang age lang sa tao nga magkinabuhi siya ni kalibutan is 60 to 80 anyos. So kanang 60 to 80 anyos mura na expected nga age expectancy but dili na siya maud ay depende sa lugar tud kay bisan bata ka pa bisan usab dili ka kaabutan ng 60 years old mamatay na yung mga situation nga dali mamatay ang tao no depende sa lugar. Kay saging na nila diri ko ang lugar di ay gagera. So, kagera. So, bisan pa man babata ka mataway pili may go ka sa bala mamatay ka. Yes, so napoy depende sa anang nga lugar is daghan kayong magbagyo, o di ba? So, why pili bisan usa ka pa nga edad or bisan nay lugar nga nagpractice dito kanang organic kita hay so lami sila mga kinaon dito syempre tungod kay lagmi ng mga kinaon atong lugar dato gid ang ilahang
life nga magugol tungod kay healthy man ilang ipangaon na yung mga lugar nga siguro dili healthy ang ipangaon tungod kay lagi unfortunate kanang wala kay kagasto siguro manilok na lang kung say naa so nga na mamatay siya sa kagulangon nga kung siya dadun sa sakit depende pa na kung may mga sakit so magdepende naman kamatayon sa tao sa lugar sakto kayo ang ano nga sa lugar nga iyang gipuy-an so dili pare-pareha so unsa man ang dakong pangutana sige nga sa surprise atong padayonon Busa, ang dakong pangutana. yes Mao, nganong ania kita dinhi? yes Natawo ba kita aron magpuyo dinhi sa yuta sulod lamang sa mubo nga panahon ug mamatay? Ug dayon kana ang katapusan kanato? okay so mo ni dakong pangutana no sa gingon sa author ang dakong pangutana ngano nga niya kita dinhi kuno si surprise so mo ra ba kana nga nataw ra ba kita magpuyo tag siyo gamay ra man gud po na para sa Dios sa mga 60 years old di ba may kasa kung ibase ata sa life expectancy ang gingon sa WHO 60 to 80 gamay ra na nga mga years no so kung nagtaw kita din nabuhi ra ba tag pila ka years and din mamatay mao ra ba na so mo ni dakong pangutana no nga sa pagtubagan na sa kanang short lang nga tubag may so ang ultimatum nga tubag is dili gyud matapos ang kinabuhi sa tao after siya mamatay. But kining kamatayon nga ma-experience sa tao is naghatod lamang niya sa unconscious state. Tungod kay sa dihang mamatay ang tao na siya sa unconscious state meaning wala siya gibuhat, wala siya galakaw-lakaw karon sa atong palibot, wala siya ingana. Gawan gyud siya, actual gud nga natug siya. Actual gud nga wala siya gibuhat, wala siya kaalam. Wala siya kanang kibalo kung sa nitabo sa kalibutan. Yes. Bisan gani sa surface wala na siya makadayeg karon sa Dios tungod kay nalagi siya sa unconscious state. But maigsoon sa gigan na wala lang sa gigan na gani na wala lang magtapos ang kinabuhi sa tao sa dihang mamatay siya. Tungod kay anay pagkabanhaw sa mga minatay. O kining pagkabanhaw sa mga minatay maigsoon higala is depende pud din no kung asa ka mabanhaw kung kini duha pagkabanhaw. Ang first resurrection ug second resurrection. So kung first resurrect ka, wala dili na ka agi pa sa ikaduhang kamatayon apan kining kung sa second resurrection ka at nga time is agi ka na sa great white throne judgment no kung hukman ka o sa dihang mahukman na ka o madung ka sa gingon kaning nga lake of fire no so dili siya inferno to kay ang word like ang inferno nga ilang doktrina ipasabot is kanang walay katapusan but kining lake of fire nga kung asa ka butang sa Dios is corrective punishment sa surpass. So dili siya hangtod sa hangtod no. Kundi kini siya is according to the Bible is hugasan. Hugasan siya sa kalayo. Kining kalayo is to correct tungod sa imong mga binuhatan o kining unbelief. So at the moment nga mahugasan ka nila, maabot ang panahon nga gingan nato sa aton naukap na pagniaging simana sa atong unang pagtuon nga all tongue will confess yes that Jesus is Lord. So mo kanang ultimatum nga tubag nga igsoon nga dili gyud matapos ra diha no tungod kay moabot gyud nga naay pagkabanhaw. Dunganon ang tanan nga mamatay kaniadto no. Panday duha nga pagkabanhaw na, first resurrection and second resurrection, and the lake of fire is not forever. It is a corrective punishment nga hangtod hinluan ka didto sama sa asin nga hinluan ka didto hangtod mawagtang na ang tanan nga dautan nga nani mo, especially the unbelief. So, ala sa takutan mo isun higala nga atong pagtuon no kay taas-taas pa kini nga kapitulo ato kini baydayon sa gingan no. Apan gusto naman ko mangutana ninyo or Sister Priscilla, gusto sad ko nga mangutana sa dihang nabasa nimo ni unsa man imuhang maingon aning dapita sa ato ang tackle karon no nga sa pasiuna nga part. Makaingon ko nga dili na ko will. Yes, tinuod. Kay sa gingon pa natawag ko sa anang lugar wala akong kapilian. So nibot ko ako sa kalibutan just to know nga gibutang ko ana or sa ako lang is unsaon ako pag appreciate ang nibuhat sa Dios kanadto o usab sa last part na dapita no nga makaingon sab ko nga di ay ang Dios maayo gihapon no gisend niya ang iyang bugto nga gipanganak nga si Ginoong Hesus Kristo alang sa tanan. So even
nga at the end that time will come nga sa first resurrection kung dili ka maapil sa mga napilian na panahon na, but in the second resurrection is adunay gihapon hope pero moagi gihapon kag kasakit, no? So dili pasabot nga gitagaan kag hope, okay ra na, pero moagi gihapon ka sa ingon ana nga pagsuway gihapon nga gihatag sa Dios, o katungingon sa usab sa atong igsuon no, nga all tongue shall confess that Jesus is Lord. Yes, So, but mo Sister sa- Pres, na- minute ko nga, the sad part is that many people, especially the religious people, mag-ingon sila nga, sayon-sayon na lang nila i-judge ang tao nga, madung ka, ma-imperno jud ka. So, ilang, in that way, ilang gipasipalahan ng Diyos. Ilang gibugal-bugalan ng Diyos in that way, saying that you will be cast into the fire that forever. So, if kumain kag forever, anto sa hangtod na siya dira, meaning wala di ka nagtuo sa kining gipangingon sa Biblia nga ang Dios is gugma. Yung wala ka nagtuo kay according to the scripture in Psalms that God's wrath is not forever, but His mercy endureth forever, even His love. So, kumain kag ang Dios gugma, but mutuo ka nga hangtod sa hangtod ng mga tao, kadaghanan sa mga tao, you're not, wala gid ka nagtuo actually. So that is the sad part. Muna mga igalegson sa atong pagtuon karon, hinaot sa uban ko na mo gihapon sa among sunod pa nga mga pagtuon sa kapitulo 1 no, kay wala pa man ta mahuman. Ug ngadto-ngadto o kung ngadto-ngadto bisan pa man langoy time nasa last part aning na mga chapter na ikanang frequently asked question na pwede mo mulantawan na kaya may mga question na usaban na sa mga nagbasa o na po mga tubag ang author nga makapalamdag usab ninyo no, kay ngadto-ngadto siguro sa inyong pagpaminaw karon nanay mga misulod nga mga question dira nga maka gusto ninyong masabtan pa pag hinaot na mo maigsoon kami ni Sister Priscilla uban sa maigsoon in the back of the camera nga unta inubanan sa inyohang masinabuto no ug namoy untay will nga mo tuki gyud sa kamatuoran kay mao ka nang magtud kaninyo nga ukbon gyud ug susihon kung unsay kamatuoran sa Biblia no. So ngadto-ngadto maison ubanin ninyo sa sunod pa namong nga mga discussion ni libro God's Plan for All. Karon kini diay si Sister Jessa, Kini diayo sa si Sister Priscilla magbilin kaninyo og pahinapos nga mga pulong Gigugma sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa nga wala higugmaa.